Hi guys, good morning. Sayo ta magmata kay maglungag, maghikay ta para sa balon sa mga bata. Kay Lunes karon, so tong eskwela. Maglungag akong buhaton karon guys. Maguna ko pag lungag ay ako mag hugas sa plato tapos magluto sa ilang sudan para sa pamahaw ug balon nila. So ato sa ning ikuan atong cellphone kay para maghikay na ta para makalungag. Maghaling ta guys kay para usala na ta sa linungag. Gutom na akong mga alaga. Oh. Nagtinguga na. Ngayon na sila ugtuan. Ngayon na sila bahog. Kabati na sila nga nanay mata. Ay, saba-saba sa kusina na nagsinggita na sila kay pangay bahog. Ipos na rin. Ito nga. Ubos.
Shampoo, oh. Si budak na, nagbahog si budak. Karon na budak, naghumol pa sa imong bahog budak. Morning! Good morning! Pasakay naman siya sa iyong bike. Uy, pasakay si Mama Lilindi. Ito guys, nakaready na ang among pamahaw. Ayan si Saysay, si Koreana, nagkuan pa, namante pa, si Bintoy, naghikay pa sa iyang kuan. Sige na, dali na mo, dali na. Sige lang, islak mo na. Dilingkod na Koreana. Dali na gang. Ante Mercy, dali na te. Pagtarong lagid Koreana pag eskwela ha, kay butbuot kagid pag absent na. Sulod tagig kag sako. Na, basig. Nangamante wala. Yan na pagpre na Koreana. Miring ko sa sama. Sige na, pamahaw, pamahaw. Daldate. Hindi na wala tong dagong aring ko play tong asa. Ang inyo arugan. Bukutan ng bag. Dili. Siling raman to bukid ako yato. Gaya si Mama Mercy sa plato rin, Vincent. Yun. Si plato. Magsara nga, Liam. Nagam. Tigi si mama. Ay, ito. Rimon. Dali ko sa plato na ito. Ano ito guys? Ante Mercy. Danate. Mon. Mon. Amo mo day. Nagtubil pa. Una na tubil ganina raman na. Kuha itong sinunlag na ito ka. Hindi mo salit ka mo. Lagi okay bukan. Ini kan lagi mau nonton masak. Sarap lang pala. Nara, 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 kamukha kay kaulog. Nara, nara, nara. Ah. Ay budang ako tara niyo. Kay mamati isa. Kau na. Yan sa hatlog. Ay, ha? O ka na yan ha. Itlog na may tawag gano'n. Di ba naman? Ginugyabon mo nagkaurot ah. O, sakto na. Di ba naman Tama na. utik? Ha? Dapat natos utik? Di naman. Di. Dilo kaya dali kaya mahuman sila kita nagturot ta. Mahaw ta guys. Dali bakit kumanda ipaguyod na tayo mo bike dito ayun balik ka sa. Diyan eh. Daan ka lang dali Sakto ka na dali. ta. Banta undoy, dili. Ha? Dili oy. Banta doy. Di paguyod man sa motor. Maligid di. Ligid sa ka. Di na sige nakaulang kaya kumanda sa kita. Banta undoy, dili. Hini raman tito padagan. Kau na. Ano na doy? Yung banta. Katuroy mo ba? Paguyod man sa motor, rectan PC. Sakay si ate, yun siya na. Ayaw, flat man eh. Lumitan niya tigahapon nga. Pupisa. Lumitan. Mamaya. Yo. Wala. Lang kailangan gala man sa kuan mo. Wala na. Ang ka. Ato sa kusina ka tos dito dito. Ato sa kusina. Ano sa mundo?
Sa ako bike pang uli ni di ko ganahan. Ano man? Flat. Hindi mo na ba siya nga? Ling, naku mama. Pailis din ko ng bike. Hindi mo na siya gawin. Dana na katungaon. Bing-bing ka na siya. Abay mo. Dana katungaon. Abay mo ni mama te. Ay, dere. Ay, lini na. Nawa na dito. Lingkod na sila. Kaya, Nana. nabiyaan ka garon. Dili na lagi para magkaon na kaya ron nila iyan. Di ka magkaon, di ka ba nun? Sige na. Kahit ito na rabay na tito. Doon si Juan. Tita. Dali ka na nila iyan. Ayaw noy. Jay ko. Ayaw na. Na Joy. Sipat mo siya. Mura. Hindi na ka. Bin? Wala na, dumang kanon daw. Pagod ka? Sige na. Kaon na diya. Di ka gito ba nun ni tita karon di ka magkaon. Kaon na. Wow, bagay. Di ka gito ba nun ni tita. Di ka ba nun ni tita kung di kaon. Very good. Dala mo kan umbya. Tagol eh, nang 6:30 nga ikaw magkakuan dito, magkuwatan mo sa kanila. Wala mo pizza ko ya pida. Ha? Dili na nung ka mga apel sa morning kayo. Kaya ko pa nga sa una kang tawaan nyo lang. So, balik-balik. Ang bago niya. Dire. Ina kaya nakagaba man dali sa dadaan mo kayo. Ewan ba siya? Lord overlord yung tawag. Imbis ko yung the word of the Lord. Lord overlord. Tawa ko doon. Katawa ako na nagtingog, naglabaw. Gina ko tingog ba nga nagkatawa. Naparmahan. Tayo pabitaw ko ah. Belakang dumalit ka. Remong baon Koreana. Ito na sila guys, eskwela na sila. Init tayo noon. Alwat mo gid. Alwat tay ka mo kusugot. Aman si G Lord ay. Stand! Stand! Punta kami sa bukid ni Ungdoy. Si Riri wala siya nakadahig kaya nagulan man kaganihan na wala siya nakadahig sa ato may ilan ni mama. Mangwan ko sa pako dadto kasi naapay nangwan ang pako. Mangutan ko sa pako. Sunon. Ayun ko nga. Di ana mi sa ila ni mama tapos manguha mi sa pako. Tapos si mother naghayang-hayang na si Auntie Celia po dire. Og si mother si father nagtulog-tulog sila. Kalutulog ko ba ni kulong? Kami asa man kami? Ka na eskwela dai mi? Nagkuhan ka sa kuhan? Kanang para sa seryo kuma? Oo. Ano gatag naman kunin mo? Mani mo na na diyan may. Wala lagi ang sinimo. Imo nana lagi. Tungo sa Medina. To are sa Medina imo nanay nga to aman sa balay. Nato Medina. Ha? Wala pa kay. Ouch! Hulot na ko ang app.
To si Riri dato nanguha kay nakabutas man siya. Ako din hira ko dapit sa dapin-daplin kay pasti lang pita aman. So danhira ko sa kilid-kilid. Dinhara mo ayo na mo pagsunod nako kay pita lagi. So di Malibre na ang sudan dani. Malibre na ang ulam dani niya guys. Sa pako. Medyo dani pagkuan kay pita. Pita. Daghan dia lang. Ako ning imukbang guys. Imukbang. Nada ni daghan lang. Kung nakuha na pa ko, manguli na pod mi kay kaulanon nya si Riri magpakuan pa sa iyang motor. Kay ang pangayo sa bahin ang motor. Sigihan man siya sakay, di pangayo gid jag bahin niya. Ito na mi ma. Pa. Daan mimi. Bye-bye Lula. Bye-bye, Bian. Bye-bye daan mimi.